Good morning, classmate. Unsay maayong ihimplo sa ginikanan para sundon sa anak. Dinhi magsukad ang akong vlog karon. Ato kining hisgutan, classmate. Ang bata dili maminaw sa giingon sa ginikanan, kun dili mosunod sa ilang ginabuhat. Mao nga ang pinakamaayong leksyon dili istorya kun dili ihimplo. Kung ikaw nga ginikanan, kugihan sa na imong anak. Kung ang imong anak makakita sa ginikanan nga naning kamot, dili mahadlok sa kakapoy, maupasad na ilang buhaton. Kung kamo nga mga ginikanan, disiplinado o responsable, mutuman sa oras, mutuman sa saad, mutuman sa balaod, sa Diyos o sa tao, mo sanay sundon sa inyong mga anak. Kung ang ginikanan may disiplina, ang anak mo tuo nga importante ang pagdisiplina. Ug kini ang pinaka-importante gyud para sa ginikanan. Kinahanglan makat-on gyud mo og financial literacy. Dili kay magpataka og gastos. Dili sig pangutang. Dili sig gastos nga walay pulos. Kahibalo mo tigom bisag ginagmay. Ang mga bata nga makakita sa hustong pagdumala sa kwarta, sayo makat-on sa responsibilidad. Ang ginikanan nga nagmaampuon, kahibaw magpasalamat sa Ginoo, dili man limbong bisag walay makakita, mao nay sundon sa mga bata. Ang bata nga makakita sa ginikanan nga duol sa Dios, mutubo nga matarong. Classmate, kitang mga ginikanan dapat mapailubon ta og dili bayulente. Mahimong mo dapat sa anak nga way igong hinungdan. Ang pagdapat sa anak kung naang gugma og pagmahal, masabtan kana sa mga anak. Ayaw panunglo, ayaw sigig panaway. Ang bata nga gipalibutan sa kalinaw, mutubo nga malinawon. Mutubo nga naa ang kalipay. Pinaka-importante, classmate, ang pulong respeto. Ang respeto makita sa relasyon sa bana o asawa. Makita sa respeto sa silingan. Makita ang respeto sa uban, bisag pobre. Ang bata nga makakita sa respeto mutubo nga matinahuron. Apan kung ang ginikanan magtiayon, way respeto sa usag-usa, wala mo'y paabuton nga mahatag nga kaayuhan sa inyong anak. Tanawa ra gyud ninyo mga classmate. Dunay mga pamilya nga ang mga anak dili na magduol, magbungol tungod sa mga hinungdan nga kulang sila og pagmatuto. Kulang ang inyong pagdisiplina sa inyong mga anak. Bisag naa pa mo, kamo mismo bungulan na sa iyong anak. Manghimaraot pa ninyo, labi na kung pobre mo. Ang akong sugyot ninyo, paningkamot. Nga pag matigulang na mo, dili mo magsalig sa inyong mga anak. Ipakita nga modelo mo sa inyong pamilya. Unsaon man pagsunod sa imong anak. Unsaon pagrespeto sa imong anak. Kung nabuntagan ka sa tungitan, nabuntag ka naghubog, naa sa sugalan, labi na yung panahon karon, classmate. Ibalo mo sa sugal. Pareha sa sabong, walay nadato diha nga sambungiro. Ang nadato tag-iyag sabungan. Walay nadato nga tayador sa lasto. Ang nadato pinanser. Tanawan ninyo na, classmate. Ayaw isugal ang kwarta, nga ipalit na lang bugas. Nay nag-message na ko, tungod kay nadutlan siguro sa akong mga vlog, niingon, classmate, sus kami sa akong bana, in town, giingnan ako mapalit og bugas. Pag uli way dala, kay gitaya og lasto. Classmate, undangan na ninyo. Unaha usa ang pamilya. Wala kay kwarta niya magsugal ka pa. Ug na kay kwarta, labaw nang di ka magsugal. Unya ang pinaka-importante, classmate, kay baw ka mo dawat og sayop. Mutugaan kong sayop, mangayo og pasaylo, mutulid sa nabuhat nga sayop. Never pretend to be perfect. Ayaw pagpakaarong ingnon nga perpekto ka. Tama imong gihimo. Mahimong masayop man gyud ta.
apan sa imong pagkasayop, kung imo kining dawaton, masabtan ka sa imong asawa o bana, masabtan ka sa imong mga anak. Pwede ka nilang mapasaylo. Ang bata makat-on nga, ang sayop dili katapusan, kung dili leksyon. Ang pagkasayop nato sa atong management, sa atong pamilya, usa ka nagkaleksyon. Pagtulunan nga, dapat natong tuliron. O ang pinakapunto, classmate, ayaw ingna nga ang anak nga buhatan ni. Kung ikaw mismo dili mo buhat, buhata una ug mosunod ra ang anak. Mao na pinakanindot nga ehemplo. Ang anak dili hulmahon sa istorya kundi sa ehemplo. Kung unsa ka karon isip ginikanan, mao na ang hulma sa kaugmaon sa imong anak. Classmate, una kumahuman sa akong vlog karong Abril 30. Muhatag ko yung birthday gift. Busa follow, like, share, and comment. Pero sa mga taga Davao del Norte, para among mahibawan, kay doon ako special birthday gift sa inyo. Human sa iyong comment, ibutang lang, Gabnor. Nagpasabot taga Davao del Norte ka. Ang tanan mga classmate, tanang followers, doon ay paabuton nako nga inyong classmate. Kay usa kini ka pagi nga magpasalamat ko sa Ginoo sa tanang grasya ug panalangin nga akong nadawat. Ang tanang comment sa matag Domingo mao kini mahimong magkaroon tag exam karong umaabot nga Abril 30. Dinhi ninyo isukad ang inyong comment. Classmate, unsabay inyong nasabtan sa akong vlog karon. Unsabay mahatag nga kaayuhan sa mga ginikanan nga girespeto sa anak. Unsabay dapat himuon nga kita mahimong modelo sa pamilya. Ang nakamemorize o nakahatag og maayong tubag mas dako og madawat nga birthday gift. Salamat. Sa katapusan ako magaingon. Kung ikaw na ipangandoy, may handom sa kinabuhi. Trabaho salig sa Dios, labaw sa tanan, salig sa imong kaugalingon.